Apan tungod lagi kay doon na tay gugma sa atong isig katao, mao na nga niduyog ta ni ini nga kasubanan mga kaigsunan. Kagabi atong gitun-an ang Biblia kung unsa gayoy hinungdan ngano nga mamatay man ang tao. So sumala sa record sa Biblia atong nasabtan nga mamatay ang tao tungod na sa paglapas nila sa balaod sa Dios. O ginahinungdan. Kay pag-ingon sa Dios, pwede mo mukaon sa bunga sa tanaman sa kahoy, sa bunga sa pag-ilas mayog sa dautan, apan di po pwede mukaon niyanang bungaha kay sa panahon nga mukaon mo mamatay ka mo. Apan kay nikaon mangyud ang ato maginikanan, so ilang gilapas ang balaod sa Dios o kay ilang gilapas bot ipasabot na kasala. Apan ang Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mao na itong gitun-an kagabi igsoon. O ang Roma 5:12, sanglit ang tanan tawo nakasala man, o ang tanan tawo nakabsan sa himaya sa Dios, o ang tao nakaambit sa kamatayon. Mao na nga sumala sa sinultian sa uban, azaw ra iton maguna. Bot sabto na to igsoon nga bisan unsaon di nato paglikay sa kamatayon, bisan unsaon nato pag-amping ang atong kinabuhi tungod kay natawo ta nga mga masalaypon, masinupakon at tubangan sa Dios, kitang tanan igsoon mamatay. Nagaan ta mo og sugilanon sa usa ka tawo nga nagtrabaho sa usa ka sulugoon. Ang usa ka batan-on nagtrabaho siya igsoon bilang usa ka sulugoon. Ingon ang iyang agalon, ato nganlan ning tawhana si Rustico. Siguro kung na may Rustico din sorry igsoon dili ikaw nga Rustico ang niya sa sugilanon. Si Rustico mga kaigsuonan nag-alagad sa iyang agalon bilang usa ka sulugoon. Ingon ang iyang agalon, Rustico, moadto ka karon sa market, magpalit ka og bugas, magpalit ka og gulay, magpalit kag isda aron atong panihaponon. Si Rustico igsoon nga buutan kaayo nga sulugoon, nituman siyang agalon. Gidala niya ang basket, niadto siya sa market, kay magpalit siya sa bugas, palit siya sa gulay o isda nga gisugo sa iyang agalon. Nausang itabuang nga pag-abot niya sa market, nakita man ni Rustico si Mr. Kamatayon. Pertigyong kulbaan ni Rustico, kay si Mr. Kamatayon ni atubang man niya. Hunahuna ni Rustico, ako namang yung siguro patyon ni Mr. Kamatayon. Busa tungod sa iyang kakuyaw, tungod sa iyang kakulba, midagan si Rustico, gibiyaan niya ang basket nga puno sa iyang pinalit nga isda o gulay, gibiyaan niyang bugas, pauli siya dito siyang agalon. Sabi ni mo igsoon sa iyang gihimo, pag-abot niya dito, ingon siya, Senyor Agalon, ang akong mga pinalit, akong gibiyaan sa market, pasaylo ako. Ingon niyang agalon nga naman. Eyon siya akong gibiyaan tungod kay nakita nako si Mr. Kamatayon. O di ko gusto nga mamatay. Muna'y hinungdan akong gibiyaan ang akong mga pinalit tungod sa pagkakita nako kang Mr. Kamatayon. Usa ingon ang agalon, aw ingon ang sulugoon, niini nga taknaa, Mr. Agalon, Senyor Agalon, tagai ko og kusog mudagan nga kabayo, kay gusto ko mupalayo ni ining dapita. The Bluetooth device is ready to pair. Kamatayon. Una, ingon siya, busa Mr. Agalon, tagai ko og kusog kayo mudagan nga kabayo, mupalayo ko din hinining dapita. Ingon ang iyang agalon, asa man ka paingon Rustico? Eyo siya, muadto ko sa dapit sa bukid sa Dagara. Kay kanang Dagara, layo na nagikan dinhi. O kung tagaan ko nimo sa kusog kayong mudagan nga kabayo, sigurado og mas buntag tuan ako sa Dagara.
Ang agalon igsoon tungod kay buutan man, iyang gitagaan si Rustico og kusog kay mudagan nga kabayo. Ingon siya, sige gamitan ni. Mauni imong gamiton. Si Rustico igsoon sumala sa sugilanon. Sakay siya sa kabayo, padagan paingon sa dagara. Kay mo palayo siya sa dapit, di naa dito sa kamatayon. Samtang napalayo na si Rustico igsoon. Huna-huna sa agalon, basig na makak si Rustico. Ako kunong susihon dito sa market, tua bagyo dito si kamatayon. Hingadto sa market ang iyang agalon. Pag-abot niya dito sa market, nakita gyud sa agalon si Mr. Kamatayon. Ingon ang agalon, Mr. Kamatayon, maog yun di ay nga nidagan ang akong sulugon palayo gikan dinhi kay iya makang nakita. Busa ni palayo siya kay di siya gusto nga mamatay. Abi nimo igsoon unsay tubag ni Kamatayon sa iyang agalon ni Rustico. Ingon siya, mao gani nahibulong ko nganong niya pa si Rustico dinhi kay ugmang adlawa sayo sa buntag iya ng kabahinan ug adto siya mamatay sa bukid sa dagara. At tanawa ra igsoon, ang iyang tuyo mo palayo mo adto sa bukid sa dagara kay di gustong mamatay. Apan ang si Kamatayon nag-ingon, nahibulong gani ko nganong ang imong sulugon niya pa dinhi nga ugmas buntag iya ng turno siya na mo parking anya adto siya mamatay sa bukid sa dagara. Tanawa ra igsoon, bisan asa gidi ay ta mo paingon kon ato ng kabahinan. Mao na giingon sa salida ni Bong Rebilla siguro ni, pag oras mo na. Di ba? Philip Salvador. Philip Salvador ba na? Sorry, igsoon. Naay salida nga nag-ingon, pag oras mo na. Bisan asa ka paingon igsoon, kung imo nagyong kabahinan, wa nagyoy panahon. Mao bitaw na nga, suroy-suroy ang usa ka batan-on, samtang nagsuroy-suroy siya mga kaigsunan, iyang nakita si Kamatayon, inilaging Kamatayon lagi. O niya, iyang nakita si Kamatayon. O niya, ang dala ni Kamatayon, listahan. O niya, ang nakalista mga kaigsunan, mura bitaw ka na mubayad ka dito sa Surnico. Nga kung mubayad ka Surnico, ibutani mo imong papel, niya na na po mo abot, ibutang sa ibabaw, o sa ilawom. Yan na po yung maabot, ibutang sa ilawom. Na po yung maabot, ibutang sa pinakailawom. Kahit kung kinsay na kauna, maoy basahon, maoy kanon sa tilir. Karon mga kaigsunan, si Kamatayon nagdaladalag listahan og ang tanan tao sa kalibutan tua sa listahan ni Kamatayon. Naunsang hitabua, si Rustico lagi, kinidilan tamo pala inog ngalan, Rustico lang gyapon. Si Rustico iyang nakita si Kamatayon. Ingon si Kamatayon, Rustico, imo nagyong parking ugma. Kay niya imong pangalan sa ibabaw, imo nagyong parking ugma. Ang hunahuna ni Rustico igsoon, iyang tagaan si Kamatayon og maayong kinaiya. Iyang giagbayan, iyang giingnan, Mr. Kamatayon, maguban ta, mga unta sa Jollibee. Iyang gihagad sa Jollibee, iyang gigastuan. Human lang kaon sa Jollibee, busog na kaayo, gihagad niya sa bar, si Kamatayon. Ingon si Rustico, order Mr. Kamatayon, bisag unsang klaseng imnonon. Order og babae, kay ako'y magbayad. Order, igsoon si Kamatayon. Pag-order ni Kamatayon, mga kaigsuunan, naunsang itabua, hubog na kayo si Kamatayon. Si Rustico, wa man siya mong inom. Iyang huna-huna, hubog naman si Kamatayon. Ang listahan nga naa sa ibabaw nga maoy listahan ni Rustico, iyang huna-huna igsoon, ako ning kuhaon nga listahan, akong ibutang sa pinakailalom. Iyang gibutang dito sa pinakailalom, mga kaigsunan. Huna-huna ni Rustico, di pa ko mamatay kay ang akong listahan, tuan na sa pinakailalom, daghan pa sigurong katuigan nga moabot. Apan ang nahitabo, pagmata mga kaigsuunan ni Kamatayon, wa na diha si Rustico.
Pagtanaw ni kamatayon, wala naman si Rustico. Ingon siya, oy, gibiyaan man day ko ni Rustico. Pagkamaayo man day kinaiyan ni Rustico. Dili man day siya pwede nga maontay unang mamatay, pero siya na mag-isa listahan. Pagkamaayo kinaiyan ni Rustico. Ingon si kamatayon, ako may nagkontrol sa kinabuhi sa tao. Ang listahan ni Rustico, naaman sa ibabaw. Instead na mukuha ko sa ibabaw, diri ko mukuha sa pinakailalom. Ingon siya, diri ko mukuha sa pinakailalom. Unya ini kamatay ni Rustico, diri na pod ko musugod sa ibabaw. Tanawa ra igsoon. Gikuha ni Rustico ang iyang ngalan sa ibabaw. Gibalhin sa pinakailalom. Apan ingon si kamatayon, buutan kay Rustico, diri na lang kumukuha sa pinakailalom. Pag oras mo, sa gani, oras mo na. Mauna mga kaigsuunan. Busa dini nga gabi tun-an na to ang Biblia. Mahitungod igsuon sa kinabuhi sa tao. Kagabi atong gitun-an nga namatay ang tao sumala sa pagsupak sa balaod sa Dios. Karon atong basahon. Ezekiel Kapitulo 33, versikulo 11. Nia ang pahayag sa Biblia. Ingon ang Dios sa Ezekiel, tiknot, igsoon, naamoy bulpen, naamoy papel, naamoy silpon, itiknot, pag-abot sa inyong balay, pwede ninyo basahon. Ezekiel 33, versikulo 11, ingon ang Biblia. Ingon ang Dios, ako walay kalipay sa taong dautan, kun maoy mamatay. Unsa di igsoon? Ang Dios dili malipay sa tawo nga dautan kung maoy mamatay. Nganuman, nakahibalo man god igsoon ang Dios. Nga kun ang tawong dautan maoy mamatay, nakahibalo ang Dios nga kining tawana di nagyod malangit. Buti pasabot kay dili namang gyud malangit kay dautan man, kining tawhana sigurado ng impierno. Duha ra man gyud igsoon. Ang opposite sa langit, impierno. Buti pasabot kita ni ini nga kalibutan nga mga buhi, nakadungog ni ini nga mensahe, kung dili ganita mahilangit, siguro yung impierno. Way purgatorio igsoon, way mabasa sa Biblia. Ang dili maimpierno, siguro sa langit. Muna nagingon ang Dios sa Ezekiel 33:11, ako walay kalipay sa taong dautan kung maoy mamatay. Kay nakahibalo ang Ginoo nga kining tawhana siguro nagyod maimpierno. Apan padayon ang bersikulo ng ingon, apan kun mutalikod ang dautan, gikan sa pagkadautan, mabuhi siya. Unsa diay igsoon? Kung ang taong dautan mutalikod, gikan sa dautan niya nga dalan, ang Biblia nagingon, mabuhi siya. Unsaon man nato pagtalikod sa dautan, nato nga mga buhat. Buhat Kapitulo 3, versikulo 19, nagingon ang payag sa Biblia, busa pag hinulsol na kamo, aron mapala ang inyong mga sala, o ang kahayahay magaabot kaninyo. Simple ra igsoon, kung kita karon ngilad og kinaya, kita karon ngilad og batasan, kita karon dautan at tubangan sa Dios, ang pahayag sa Biblia, buhat 3:19, pag hinulsol na kamo, aron mapala ang inyong sala. Buti pasabot, kung ang tao mo hinulsol, wa na'y sala. So kay wa na'y sala, unsa ang pagkadautan? Na pasabot, matarong na igsoon. Apan ang Biblia nagingon, kung maoy mamatay ang matarong, Salmo 116, versikulo 15, naingon ang pahayag sa Biblia, hamili o bililhon ang kamatayon sa mga matarong sa mga mata ni Hiyoba. Unsa di ay? Kung maoy mamatay ang taong matarong, mitalikod na gikan siyang sala, kining tawhana, ingon ang Biblia, bililhon ang iyang kamatayon. Tungod kay matarong kini nga tao. Igsoon, atong basahon sa Biblia. Kung mamatay ba ang tao nga mutuman sa balaod sa Dios, kay gabi atong gipabatud-an, nga ang tao nga musupak sa balaod sa Dios, hinungdan nga kasala, okay na kasala, mamatay, kay ang bayad sa sala kamatayon man. Apan atong basahon karon ang Biblia, kung ang tao magbag-o mutuman sa sugo sa Dios, mamatay ba? Atong basahon
Exodo Kapitulo 15 versikulo 26. Niya ang pahayag sa Biblia. Ingon ang Exodo 15 versikulo 26. Kung magpatalinghog ka sa tingog ni Jehova nga imong Dios, og magatuman ka sa tanan nga mga tulumanon, og magabantay ka sa tanan niya nga mga sugo, walay bisan unsang sakit nga ipadala ko sa mga Ehiptohanon, nga ipadala ko kanimo kay ako si Jehova, maoy magaayo kanimo. Asa ni mabasa? Exodo Kapitulo 15 versikulo 26. But ipasabot, kung ang tao di ay maminaw sa tingog sa Dios, kung ang tao di ay mutuman sa mga tulumanon sa Ginoo, kung ang tao di ay magbantay sa tanan niyang sugo, nag-ingon ang pahayag sa Biblia, walay bisan unsa nga sakit nga ipadala ko sa Ehiptohanon, ipadala ko kanimo. Igsoon kanang mutuman ta sa balaod sa Ginoo, di kita katagamtap sa sakit. Apan ang Levitico 26:14 nag-ingon siya atong basahon. Apan kon kamo dili magapatalinghog kanako, og dili ninyo tumanon ang akong mga sugo. Versikulo 15. O kung isalikway ninyo ang akong kabalaoran, og ang inyong mga kalag magatamay sa akong mga tulumanon, inyo hinuon lapason ang akong mga sugo. Versikulo 16. Ako usab magapadala kaninyo sa kalisang, tisis og hilanat. Grabe ha, ang tisis og hilanat igsoon mabasa sa Biblia. Tingali dunay uban wag ikabasa ani. Pero mabasa nimo unsa ingon sa pahayag sa Biblia, kon imong supakon ang sugo sa Dios. Versikulo 16. Ako usab magapadala kaninyo og kalisang. Unsa maning kalisang? Lalain termino. Kahadlok. Magkapadala kanyo kahadlok. Nga naman, magahatag og balati at tisis. Unsa maning tisis? Sa may lain termino ning tisis nga sakit. Iba ni mo ang TB? Hilanat. Klaro sa Biblia. Exodo, Levitico, Kapitulo 26, versikulo 16. Magapadala ako og hilanat. Igsoon, sultihan ko ikaw. Ang hilanat, dili na sakit sa tao. Dili sakit. Ang uban siguro ang pagsabot, ang hilanat sakit. No, dili sakit ang hilanat. Pananglitan, tagaan tagag sampol. Naa kay hubag sa paa. Ang hubag nimo sa paa kanang gitawag og lusay. Hilantan ka. Nganong hilantan? Tungod sa lusay. Imong anak, sigig balik-balik ang hilanat. Magsabot mo, dado na to katasya. Kay atong ipahilot. Pag abot ka tasya, moingon si tasya, nalisa man ni imong anak, nabali. Unsa hinungdan, gihilantan, tungod kay nabali. Buti pasabot, ang hilanat igsoon, resulta na sa sakit. So dili sakit ang hilanat, resulta na sa sakit. Apan ingon ng Dios, kung di mo mutuman ini, dili niyo tumanon akong nga sugo, tagaan tamo og hilanat, kalisang. Daghambay ang namatay igsoon. O tanong mo unsay sakit? Hilanat ra. Nasakit ang hilanat, resulta na sa sakit. Ang buot ipasabot niya igsoon, atong isitol ang atong mga sala sa atubangan sa Dios. Ang pangutana, unsaon man nato pagsitol aron mapasaylong atong sala? Kay kung dili nato masitol igsoon, ang tao nga mamatay, wala nagilain paabuton pa. Hebreohano 9:27, human ang tao mamatay, sa manining si brother Noe, namatay naman yun, wala na ilain paabuton, hukom na lang yun sa Ginoo. Mao na mabasa sa Biblia, Hebreohano 9:27. Kay ang tao kausar mamatay, o human siya mamatay, wala na ilain paabuton, mao na lang yun ang hukom. Ang problema laman ang hukom igsoon kung sumala sa kong isulti. Kung ang tao dili malangit, sigurong impirno. Apan kung ang tao dili maimpirno, sigurong langit. Apan nganong na impirno? Tungod kay gisupak ang balaod sa Dios. Nganong malangit? Gituman ang mga sugo sa Ginoo. Muna nag-ingon ang Isaias 1:18. Umari kamo usahan ta paghusay. Bisan unsa pa kapula sa inyong sala, papution ko kini sama sa palhibos karnero. Buti pasabot, bisan pag pila kabuk imong gikawatan
bisan pag pila kabuk imong gitikasan, bisan pag ikaw kriminal, bisan pag pila kabuk imong gimasaker, apan kung makigsitol kas Ginoo, kanang tanan absuelto. Ingon ang Ginoo, umari ka mo maghusay ta, bisan pag unsa ka pula imong sala, papution nako sa mas malibos kalmiro. Unong Juan 1:9 nag-ingon ang payag sa Biblia, kung isugid natong atong sala sa Dios, siya kasaligan og makatarunganon nga mo pasaylo sa tanan atong sala. So simple ra igsuon. Ato di ay isitol ang atong sala atubangan sa Ginoo. Human nato masitol igsuon ang atong sala. Wa na tay sala atubangan sa Ginoo, apan naapatay tulumanon. Ang pangutana, unsa baning tulumanon nato? Adunay sa kabatan-on nga na-record sa Biblia. Ang batan-on nangutana kang Ginoong Hesus. Ingon ang sa kabatan-on, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. Maunay pangutana sa batan-on, unsa may maayong buhaton? Si Kristo yang ipangutana. Unsa mong buhaton maayo, unsa mong maayo na kong buhaton aron maluwas ko? Mabasa na sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 17. Ingon siya, Mateo 19, versikulo 17. Kung ingon si Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Aw sa di ay, kung gusto kang musulod sa langit, kung gusto kang maluwas atong ribayson, bantay ang mga sugo. Nangutana ang batan-on, versikulo 18. Hain man ining sugua ang akong tumanon. Ingon ang Dios sa versikulo 18. Mateo 19, versikulo 18. Ingon ang Dios, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka mamakak, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, o higugmaon mo ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Simple ra. Ang balaod sa Ginoo kini di ay napulo kasugo. Og nasulod dinhi ang dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka manapaw, dili ka mamakak, tahuron nimong imong amahan ug imong inahan. Karon kumusta nato? Mga kabataan usahay wala nay tahod sa ginikanan. Di man ta kasulti kinsa ni mga bataa. Pero ako, naagapoy akong anak igsoon nga usahay makaingon ko pastila ning bataa. Pagka masinupakon. Mga bata karon sugo ni mo di na musugot. Pagpayo ang blood, paspas. Grabe. Kana mga kaigsunan, dili na maayo nga mga buhat atubangan sa Dios. Busa nangingon ang Dios, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, kung gusto kang maluwas, tahura ang imong ginikanan o tumana ang mga sugo sa Dios. Subo lamang pamalandungon kay dunay uban nga magwawali. Wala na sugo karon brad. Wala na kay ang sugo himo ng duha. Nawa di ay. Mga kaigsuonan niini nga kagabion. Akmo lamang gisulti ang kamatuoran. Kay bisan pa man kung kita mamatay apan kung humanata makigsitol sa Ginoo. Ugma sa gabi atong tun-an kun ang tao humana makigsitol sa Ginoo unya kung siya mamatay maluwas ba mo na itong tun-an ugma. Usap balik mo kung gusto tang masayod sa mga kamatuoran kay kining atong giyag-giyag dinhi igsoon dili ni tumo-tumo may ebidensya kini may mga bersikulo kita sa Biblia mo na nga dili ni tumo-tumo busa ugma sa gabi atong padayunon ng atong pagtuon nga kun ang tao humana makigsitol sa Ginoo unya siya mamatay may kaluwasan pa ba ato ng tun-an ugma usana atangi usana mga kaigsuonan ka-assignment nato ansiran nato na ugma kun ang tao human makigsitol sa Ginoo unya namatay pag